Yo, what's up mga nyor? So, time out sa sa pag-prank mga nyor. So, sluyag dagway, ana oy. Unsaon man, alas 4 pa sa buntag, ni mata na ko ana mga nyor, aron nga maglungag. Kay basta mangumpra ko mga nyor, sayo jud ko mata ana, kay layo-layo pud ba atong bangkiruhan. Unya, gitingog na lang po na kog luto ang pamahaw og paniudto na mo diha mga nyor, kay mahal ra ba kayo mo palit kas karinderya og kanon. Muna nga, dagan-dagan akong gilungag ana, kay mas makatipid-tipid manggud ta og magbalon ta mga nyor, di ba? Kay tan-aw ra ba sa uban kung nakay negosyo, hayahay na daw kaayo. Wala sila kabalo ba nga muna na nimo tong paningkamot o panigtiil aron lang nga makatigom. Pero sus, pamaol rin taon gyud na tigom. Mo nang mintras buhi, hala sige laban. Mura gyud tag perminti na ikalaban ani ba. So well nagtak-ang kog linungag diha mga nyor. So naligo na lang pud ko ba aron magamit atong pagka-multitasking ana mga nyor. Mo na ginaingon ba nga gamitan atong mga ninja moves tirada ba. Iniguman ako og ligo mga nyor. Aw, matik na dayon na isunod na dayon ng inini tubig mga nyor aron makapangapi na dayon ta. Kay bugnaw na ra ba kay na akong tuko-tuko aw kuto-kuto dayon mga nyor. So akong ginagamit diha nga kape mga nyor kanang kape nga Bisaya. Ambot kung say tawag ana sa inyo mga nyor, nabay bay kape nga Tagalog mga nyor. Kay kinay bitong sayo ta maligo mga nyor, lami jud kay ihigo pug kape mga nyor ba, siguro kay para mainitan atong tiyan mga nyor no. Unya kani mga pita mga nyor, rog lalom jud kay atong gihunahuna di mga nyor ba, bisag asa na lang maabot. Daghan kayo plano ba? Awa magani kopter. Kay luto naman atong kanon diha mga nyor, so nag-prepare na lang pugod diha aron nga ibutang sa bauna ng amo ang kanon diha mga nyor, kay aron natay kaunon unya, syempre nagluto ganita na aron natay kaunon unya. Giandam na lang nako na daan mga nyor kay aron nga mahuman og ligo sa akong misis. Aw diretso na day miglakaw day mga nyor. Tingala na lang jud kong mga nyor ba kay sayo kay ko ni mata ganina, pero pag abot sa tindahan hayag na kaayo. Ambot kinsay langayan sa mong duha sa akong misis, siya ba or ako? Kay ganina ra man jud ko sige hikay dre may ganing mga nyor kay nagluto na kog sudan daan kagabi mo nang giinit na lang nako na. Kay og nagluto pa kog sudan na mga nyor na samot na buntagan na gid siguro mi. Kanay lagi magsaligta kay dugay palagi mo hayag mo na nga maglangay-langay lagi noon nya gidalian na nako na diha mga nyor karon nga makailis na pud ko. So mo na natong itsura diha mga nyor ready na mo ambak da tanawa lagi hayag na kaayo mo na rin among tindahan mga nyor. So bago ko mangumpra mga nyor, abrihan sa nako daan ng roll up mga nyor, bintahan na lang gani na kay gaandra nya silhiga na lang pud dayon na taw nag-apil mga nyor kay unsaon man usahay daghan kay amigas ba nya abog pud kaayo kay agihanan manggod. Ingani ra gid balik-balik taga-adlaw among ginahimo mga nyor ug mangumpra ko ingani ra gihapon kami ra gid sa akong misis ang tinabangay ani mga nyor kay wa may lain masaligan alangan magsiya pa kung paalsa-alsahon na nao nga pertira ba ng bugaka. Kay kung mangita pa mi og trabahante mga nyor aron sulduhan nasamot nga di makatigom kay ang ginansya ani igo-igo ren taon ibali. So nabot na kog bangkiruhanan na mga nyor, nagbaktas-baktas ko nga nag-helmet may gani kay wala ko gidakog nga bisag nag-helmet ko nga walay motor. So unang giadto na ko diha mga nyor ila Kuya Arnold kay magpalit ko diha og mani kay sila ha jud ko gapalit og mani kay bag-o mo na permanente ang ilang mani. Actually daghan ko pug kang mapilian sila, napod sila biskwit, napod sila peanut butter. Dire na jud ko nagapalit sila ha kay syempre suki naman gud pug ko nya, syempre pwede pud ta makahangyo diha. Ug mao din is Kuya Arnold, shout out nimo diha kuya. Dugay na pud kay ni siya diri as mangkiruhan mga nyor, mo na gyud ni ang iyang negosyo. Guman ako palit din sa iya mga nyor, diretso na pud ko sa palitanan og biskwit ila Kuya John. Si Kuya John pud siya ang distributor diri sa bangkiruhan og mga biskwit, siya ang pinaka daghan og biskwitan diri mga nyor. Ug halos tanan diri sa bangkiruhan mga nyor sa iya nagakuha. Ug mao na din natong gipalit nga mga biskwit mga nyor. So shout out kay Giovanni nga mo naga prepare na akong gipamalit diha mga nyor. Mao na natong karga mga nyor. So naabot na ta diha sa tindahan mga nyor. Ayaw mo katingala nga dali ra kay ta kay gamitan man ko nag-teleport mga nyor. May gani ni si Mutmut kay palaban kaayo purya buyag po ni motora ni. Mao bitong grabe namong tigong-tigong mga nyor basin di ay mailisan panig-upat kaligid. Basin di ay puhon mga nyor, di ba? Libre bitaw mga rap para pud makarelax na ni si Mutmut. 7 years na pud bayan ni sa kuha mga nyor. Taas na pud nig serbisyo sa kuha ba bisan asa na lang gud pud mi maabot ani. So diha mga nyor ako na lang pud naghinahinayan og arrange diha mga nyor aron nga gamay na lang pud ang trabahoon sa akong misis. Mao nang dili gyud nato pasagdan ang atong partner mga nyor. Kaya ang pagtinabangay ra gyud mo ay susi nga makabot ninyo ang inyong mga pangandoy mga nyor. So sa taga-mental diha mga nyor, ang among pwesto mga nyor nara diha sa public market sa sulod mga nyor. Kung kinsa tong gusto og biskwit, mga snackers ug mga pampagwapa, aw laaga lang mi diha mga nyor. So malang to mga nyor, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.